Mga adlaw sa tanan, naaday ko karon sa Valladolid Carcar diri sa Porferia Event Center aron pagsaksi niining adlaw nga natawhan ni Azrel. The Lord will bless you and keep you, Bibi Azrel, sa imong pagdako nga ubanan ka kanunay sa Ginoo ug mahimo kang buotang bata, maayo nga bata, maayo nga modelo nining kalibutan, mahimo nga maayong sulundon sa ubang mga kabataan o sa umalabot nimo nga igsuon kung aduna pa. Hinaot nga magdako ka nga buutan o magbuhat ka sa mga maayo nga butang nga uyon sa kabubuton sa Ginoo ug mahimo kang buotang bata, masulundon sa imuhang ginikanan ug magdako ka nga adunay maayo nga kasing-kasing, maayo nga huna-huna aron sa kanunay magsubay ka sa dalan nga matarong ug magdako ka nga adunay pagtahod ug kahadlok sa Ginoo. Ug sa ginikanan kay kaning bata dili pa man ni kasabot, akong panghinaot sa ginikanan nga ilahang i-guide kining maong bata diha sa Kristohanon nga pagkinabuhi tungod kay pinaagi niya na ang bata mahimo siyang mahadlokon, mahimo siyang masulundon, sa ginikanan ug ilabi na gayud diha sa Ginoo. Akong panghinaot sa ginikanan nga ilaha gayud nga ampingan kining ilang anak nga si Azrel. Nag-ingon sa Salmo 127 bersikulo 3, ang anak gasa gikan sa Dios, sila tinuod nga mga panalangin. Panalangin nga walay sama, panalangin nga dili ikabaylo sa uban nga panalangin. Tuod kay mao kini pinaka the best nga panalangin nga gihatag nato sa Ginoo. So isip balos ngadto sa kaayo sa Ginoo, isip balos sa panalangin yang gihatag kanato ug isip ginikanan ato gayud nga buhaton ang tanan nga mahimong matarong ang bata, mahimong buutan ug masulundon ug magkinabuhi diha sa Ginoo. Mahimo usab siya nga panalangin ngadto sa uban nga kabataan. Tungod kay aduna man siya maayo nga kasing-kasing ug maayo nga huna-huna. Kay gi-guide man kini sa ginikanan sa maayo nga pagkinabuhi. Ilabi na gayud diha sa Kristohanong pagkinabuhi. So again, Dudong Azrel, happy birthday. Congrats nimo mami og by Rel tungod kay gitagaan mo gasa sa Ginoo. Kay gitagaan mo tinuod nga panalangin mao kining pagbaton og usa ka anak. Salamat sa pag-invite. God bless sa inyong whole nga pamilya. Padayon ta sa pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Ginoo.